International broadcasting around the world. 88.8 in Cadito. The best music, the best quality broadcast, the best in entertainment, and the best DJ ang inyong mapapakinggan. 88.8 in Cadito. Mas pinalamak, mas pinalakas, mas pakikinggan sa buong Pilipinas. By land and on air. Balita ng balita, impormasyon, opinyon, inspirasyon para sa bawat Pilipino. Ito ang totoong tunog ng serbisyo publiko. You are listening 88.8. Kini ang Pipino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM, Radyo Pagbabago, andam walagat kaninyo. It's like a storm that cuts a path, it breaks your will, it feels like you think you're lost, but you're not lost on your own. You're not alone. I will stand by you. I will help you through when you've done all you can do and you can't. I will dry your eyes. I will find your fire. I will hold you tight. And I won't let go. It hurts my heart to see you cry. Ngayong gabi, maminhal kong kaigsunan. Good evening to all of you, brothers and sisters. Isang mapagpalang gabi, mga kapatid, mga kapuso, mga kapamilya, mga kaibigan,
at mga kapitbahay. Welcome to our show, Jesus Christ, Bible Study on Air. Nothing compares to this. What a beautiful name it is, the name of Jesus. Kini nga programa mamigsuon, or kini nga programa maminahal, is available every Monday to Friday, alas 8 ngadto sa alas 9 sa gabi, Philippine Standard Time. Mabati kini sa atong istasyonan sa radyo, sa Kings FM, Kagwait. Og makita kita mga minahal, og mabati kita tibuok kalibutan. Pinagi sa atong live streaming sa Facebook, sa account ng Ducre Rowiras Pepino, og sa account ng Kings FM, Kagwait. Kini nga programa maminhal hatod nga ito sa mga kabubuton sa Dr. Ray Rowiras Pepino Evangelistic Healing Ministry International. Sa pag-alayon maigsoon sa Pepino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM, Radyo Pagbabago, andam mo alagad kaninyo. Namugna kining mga programa sa tumuog katuyuan nga aron kita maedukar sa mga butang nga gipadayag sa Diyos diri kadato, mga butang nga nambabasa sa Biblia o mga pagtulunan nga iya lamang sa Diyos. Matod pa na ginoon si Kristo mga minahal, "You shall know the truth and the truth will set you free. The truth will set you free, but you cannot be free if you will never know the truth." Unfortunately, mga igsoon, daghan kayong mga magtutuo ni Kristo. Daghan kayong mga nagasunod sa atong Ginoo na dili kayo well-versed o walay kibang kaagan sa mabutang ayo sa Diyos. Simply because, mga minahal, daghan kanila buot mga lagad sa Ginoo, buot magtuon sa pulo sa Ginoo, apan dili ka makitang encouragement sa ilang mga leaders. Their pastors, their ministers, their priests, their brothers, their leaders are not encouraging their people to read, to study, and to apply the Word of God. Mga minahal, buot ko ipahibalo ka ninyo nga ang pulong sa Diyos sama sa espada nga duhay sulab. Meaning mga igsoon, sakit kini kung mabatian nato kay duha may sulab, makasamad man. Apan kining pulong sa Ginoo mga igsoon, muputol kini sa mga pagtulunan nga mga heretics or heresy. Oh, heresy. Heretic is a person manaytood mga minahal. So putlon sa Ginoo ang ato mga ignorante nga mga kaalam nga wala sa Biblia o iyang ipadayag kanato ang mga butang nga naa sa pulong sa Dios alang sa atong Kristohanong pagtubo. Sa lengbahin mga igsoon ng Biblia gitawag usab nga sama sa martilyo. Diin pukpuko niya ang atong ulo. Pukpuko ng atong mga nahikatulog na makalag. Aron sa ikon na mahigmata kita na atong hikinahalan di ay na sundon, tunan o i-aplikar ang pulong sa Diyos. Ang pulong sa Diyos sa baigson gitawag nga sama sa liso nga itanom. Mauna mga minahal din sa radyo, buntag o gabiin, nagatanom kita sa pulong sa Ginoo. Tungod kay ako nagatuo with all of my heart nga kini atong gihimong pagsabwag sa pulong sa Ginoo dinhi sa kahanginan sa radyo o sa Facebook live streaming. Kadto man tawo nga makaagi dinhi, makabati dinhi, makadungog sa pulong sa Ginoo. Sama ra maigsuon nga atong gitisukan ng ilang kasing-kasing. Ha? Atong gitisukan og pulong sa Dios. Mga butang nga iya sa Ginoo alang sa iyang pagtubo, aya lang sa iyang kahibalo. One day, sa kadlaw ni ana, mga igsoon,
kanang maong pulong sa Dios nga gitanom nato sa mga tao, sa kasing-kasing sa tao, mutubo kana og mamunga og daghan. That's why mga minahal, salamat sa Ginoo ni ana. Salamat nga ay pulong niya nga sama sa pagkasaba sa liso, sama sa seed. Sa laybay mga igsoon, Biblia, tuduo na ito nga the word of God is like a mirror, sama sa salamin. Kaya kung magbasa ang Biblia mga minahal, inigbasa rin mo, makita rin mo imong kagalingon. O dito sa Biblia, imong makita o hayandapit ang parte sa imong ginabuhi ka doon ay hugaw. O sa oras ka, makita na kaghugaw sa imong dagway, imo ka ng limpyuhan mga igsoon. So ang Biblia, sama sa salamin. Mutanaw, mupadayag, kinsa og unsa ka. Hallelujah. Sa lagbay mga igsoon, Biblia, gitawag sa kini kalayo. The Bible is also called fire. Meaning mga minahal, sama kini sa kalayo ka musunog sa mga dross, sa mga impurities sa atong pagkatao. So when you read the Bible will keep you away from sin, or your sin will keep you away from the Bible. The last, na ikauno mga igsoon nga description sa Biblia, na gihulagway kini sama sa lamparahan, sama sa suga, nga magagiya kanimo sa panahon sa anggit-git sa imong kinabuhi. Ang Biblia mahimong iwag sa imong nagdagitom o git-git nga kagabhion. So the Bible is our light, our beacon, our guidance in times of distress, in times of darkness, in times when no one is going to lead you, when you can see no road to walk, no path to follow, the Word of God will be your compass. The Word of God will be your map in your journey in this world called life. Lastly, mga igsoon, ang Biblia gitawag sa mga igsoon nga pagkaon. Madurban na yun ang Jesucristo, mga minahal, ang tao dili na buhi sa tinapay lamang, kundi sa matag pulong usag manang gula sa baba sa Dios. The Word of God is the food for our soul. There is no other food for our soul. Kung ang atong lawas, mga igsoon, mukaon o pagkaon, ha? Mukaon o pagkaon, katulos o skadlaw, pamahaw panayad to panihapon, o niya mag-snack pata in between, ha? Para mahimu tayong healthy, mahimu ligo ng atong lawas. The Word of God is the food for our soul. The more you read the Bible, the more you become strong. The more you read the Bible, the more you become a strong Christian. The more you read the Bible, the more you apply the Bible, you'll become more and more fine and strong believer of the Lord. Mayang gabi mga minahal ngadto kay Colonel Henry Lopez. Madubaliya, good evening, Pastor. Yes, mayang gabi diha kanin mo, Colonel, og sa imong minahal sa kinabuhi. Ngadto sab kay Ma'am Divi Abiera, kauban si Zion. Mayang gabi diha kaninyo, mag-ina, nga naa sa San Francisco ba? Oo. Asa Rosario. Oo. Good evening diha sa mga taga Rosario, Surga Agusan del Sur. Natusap ka Ma'am Rebecca Abaka, nga nagasunod sa ato programa karon walay kupas, nga nagauban sa ato programa kada buntag o gabi. Mayong gabi kanimo diha igsoon, o God bless you. Natusap sa atong higala o atong suki nga si igsoon Myrtle Jade Ruiz from Singapore. Mother Balian, good evening po, Doc Ray, our pastor on air. Amen. Sa laingbahin, mga igsoon, dito sa sato ka account, there is Kings FM Magwait, si Mirafil Las Lozano, nagasuhod sa ato programa. Mother Balian, good evening, Pastor Ray, dalay good ang Diyos. Nanonood po ako palagi sa inyo. Oy, salamat sa Ginoo. Oh, good evening, Doc Ray. Kaya ko ade, kaya igsoon na Myrtle J. Drewis sa like account. Matupad niya, good evening po, Doc Ray, our pastor on air. Hallelujah! Ang Biblia, mga igsoon, is the greatest literary gift of God to mankind.
No wonder the Apostle Paul admonished young Timothy. Badon ba na Apostle Pablo kang Timothy, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Ang pulong sa Ginoo maigsoon, gidasig kita nga magtuon sa Biblia. Gidasig ang mata Kristohanon nga magbasa sa Biblia ug magtuon ini. That's why mga minahal, naminaw kamo karon sa programang naguluhan, Bible Study on Air. O kinagihapon na yung ubos nga higala sa hanginan, ang inyong pastor sa kahanginan, ang inyong profesor sa radyo o sa Facebook, Dr. Rowiras Pepino. Alam na itong dunay mga pangutana sa atong gitunaan. Pwede ka mo maigsoon mo sulat sa inyong mga comment diha sa atong live chat sa mga Facebook. Alam ko na mo yung mga pasalamat sa Ginoo, na mo yung mga prayer request, na mo yung mga pangutana sa theology. You can ask question mga igsoon. O kung panalit mga igsoon, maulaw mo nga makita ang inyong ngalan diha sa publiko, pwede ka nyo mga igsoon i-chat dito sa atong messenger. DM lang mo mga igsoon ako, o kaya chat lang mo mga igsoon, PM lang mo nako, kaya dito aton tumagon ang inyong mga pangutana sa kinabuhi. Sa laing bahin mga igsoon, alam niya itong wala mo gamit sa atong sa inyong cellphone karon, ang nga mo ay gibasihan sa atong pagtanaw sa Facebook, pwede mga igsoon mo text mo nako. You can text on me, alang sa inyong mga comments o sa inyong mga prayer request, o sabi sa pa sa inyong mga kwan, sa inyong mga shout out, no, mga minahal. Atong globe number mga minahal is 0917-813-6464. Samantalang sa atong smart is 0908-896-9928. Magpasalamat ako kaninyo mga igsoon sa inyong suporta kanako. Salamat sa inyong gipakita nga suporta, pinagi sa inyong mga pag-ampo, sa inyong moral support, o bisan pa sa inyong financial support. Mga minahal, nagapadayon ang renovation sa atong budiga na atong i-turn into a place of worship, a place of Bible study, and a place of prayer. Kanang lugar mga igsoon, usa ka na ka Bible study and prayer center. O kanang mga lugar na kita ng itong mga minahal o tigubanan sa mga linwas. The fellowship of the redeemed. Kanang ang lugar mga igsoon. Diin na ang mga lugar mga minahal, himuon na ito ang mga pag-ampo, pagbahin-bahin sa pulong sa Ginoo. O himuon na ito mga igsoon ang atong pag-blessing sa mga tubig. O bisan pa diha sa mga lugar, himuon na ito ang fellowship ingon nga mga Kristohanon diha kang Kristo. So mga minahal kong kaigsoonan, nagapasalamat ako sa inyong suporta. Ganiha mga igsoon, expected na ako nga karong gabi una sa di patabang sugod sa atong programa, i-deliver na mga minahal ang i-order na ako nga 28 ka mga color roof mga igsoon, sama sa atop ng color roof. Apan ka na ang klase ang color roof mga igsoon, mahal na siya, kay may pintura na daan. Huwag mo atong i-dingding mga igsoon, atong i-bungbong diha sa atong Bible Study and Prayer Center. Tungod kay dili malata kana kung maulanan, no? Sama sa kahoy nga kung ang kahoy mabasa, kadugayan malata. Kini mga igsoon ang kalaban ni kalawang, pero tungod kay na may pintura, dili basta-basta mga igsoon kanon sa kalawang ang maong dingding. Hinoon kanang atong atop nga ang atong gamit GI sheets, posible mga igsoon dili na mga buslot, apan ayog kabalaka tungod kay the Lord will always provide. So nagpasalamat ta kaninyo mga minahal kong igsoonan, tungod sa inyong mga tithes and offerings, sa inyong mga donations, sa inyong mga love gift nga inyong ipadala. All of these things are becoming possible. So hapit na mga igsoon ang atong inauguration. By the way, I would like to invite you for the inauguration mga igsoon sa atong Bible Study and Prayer Center karong August 13. Palihog mga igsoon, arin mo sa atong
sa arin mo mga igsoon sa atong atong Bible Study and Prayer Center. Kaya diha nato i-celebrate ang paninbahon sa pag-celebrate nining gitawag nato mga igsoon nga Bible Study and Prayer Center. Domingo na siya mga igsoon, pero ang regular nga atong buhaton nga programa sa atong Bible Study and Prayer Center every Wednesday. Ha? Pero Domingo man ang pitsa 13 sa Agosto na taon mga igsoon na Domingo. So tama-tama, we will prepare for our lunch. Mag-andam tag lunch mga igsoon. Magtampo-tampo lang tama minahal. Kaya wala man tayo dahang budget pa. Wala man tayo dahang kwarta. Kung gusto mo magdala og litson, mas maayo. Mag-donate mo mga igsoon og litson. Yan ang panahon na. Kaya anniversary po na maminar sa atong FM station in which 1 year na ta mga igsoon. Unya ka ng adlawa pa, August 13 mga igsoon, ika-59 na ako na nga edad sa akong panuigon ng kalibutan na. Pero ingon ako anak, nga doktor, daddy, minus 10 ka tungod kay murag dili ka 59, matod pa niya. Kahit tungod sa imong lifestyle nga walay bisyo. Well, salamat sa Ginoo ni Ana. Grasya gihapon sa Ginoo mga igsoon. Kumo ni tan-aw sa mga doktor. Pero 59 na ako maminal karong 59 na ako karong August 13. So triple celebration of mga igsoon, ha? Inauguration sa atong Bible Study and Prayer Center, anniversary sa atong FM station, ang Pepino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM. O kanang adlaw mga igsoon, usab mausab ka ng atong ika-59 nga tuig nining kalibutan na. Sugado ko doon mga rin mga igsoon, pero ayaw mo expect og dahang pagkaon kay gamay rin ang preparation. No? Salo-salo lang ta. Pero balik ko na ko, kung mudonate ka ni anang adlaw, muari ka igsoon, ayaw ipadaay mo karta, ikaw mismo muari. Kaya gusto na ko magkita ita mga igsoon. Magkita-kita-kita mga nga kaigsoonan. Kamu mga followers sa radyo, mga followers sa Facebook, August 13, markahin na daan ka na sa inyong kalendaryo. Dire mismo sa Kagwait, sa may unidad nga barangay, we will worship together the Lord, no? And share the blessings of God. Ha? Wala pa man tayo preparasyon mga igsoon, wala pa tayo budget ana, pero basig mo panalangin ra ang Ginoo, no? Mo provide ang Ginoo kung unsay naa atong usahan mga minahal. Ha? Kung unsay naa diha atong usahan. Kinahanglan nako ang inyong tabang, ang inyong volunteerism, magbisan pa mga igsoon ang inyong pag-uban ka na kung ang adlaw. August 13, mark your calendar. Inauguration sa atong umaabot ng Bible Study and Prayer Center. 1 year anniversary sa atong FM station. O birthday sa inyong ulipon, inyong higala, inyong pastor sa hanginan. Ika-59 binato ka na mga igsoon. Di ko maulaw mga igsoon sa edad. Kaya nga nun di ko maulaw. Kay gwapo mang gihapon ta. Basta anak sa Dios, gwapo gyud. Amay gabi mga minahal ngadto kay Igsoon Analin Ortiz nga nagasugod kato from Tandag City. Ug ngadto sab kay igagaw nako mga minahal nga si Adriano Lolong Jr. Virtudaso gikan sa Makilala, Cotabato. Ha, Makilala ba kagaw? Ug ngadto sab kay Igsoon Lisa Dabon nga naa sa Imus, Cavite. May gabi diha kanimo igsoon Lisa. Balik ko na ko kanto kay Colonel Henry Lopez. By the way Colonel, I hope mintawag na sa imo Broadway. Mura dunay gamay changes kay ang atong grupo wala mabuo. Wala mabuo. So kantong wala kantong mga original nga members sa atong grupo i-join mo sa ubang grupo. Same gihapon nga Broadway Travel Agency nga Travel and Tours. So padayon gihapon ta sa atong journey karong umaabot ang October para sa pilgrimage to the tri nation, tulo ka nasod Jordan, Israel ug Egypt. Nato sab kay John Rambo, mayong gabi. Sarahinto ay digito alias John Rambo. Good evening. Og sa tanan nga mga kaigsoonan diha sa MPS Kagwait. Ha? Mayang gabi diha kaninyo mga kaigsoonan sa MPS Kagwait. Ah, okay. Nagtawag na daw. Matod pa ni Colonel Henry Lopez. Yes, Pastor. Nagtawag na sa ako. Okay. Salamat, Colonel.
Karon mo na kung undunduman. Mo na karong pasod na kung isulti sa imo. Anyway, nga to kay Ma'am Gracia V. Mayang gabi diha kanin mo, Ma'am Gracia. Thank you for watching. So balikon ko, Maikson, alam na itong buot mo tabang sa atong bulaton. Ha? Alam buot na itong musuporta sa atong programa sa radyo o sa atong atong Bible Study and Prayer Center. Ha, mga minahal, you can send your gift and donations and tithes and offerings sa atong GCash number na 0917-813-6464. Huwag alang sa gusto mga deposit sa inyong account, ang atong numero sa BPI Savings Account is 563-603-0467. Matod pa maigson ni Sarahinto ay digito alias John Rambo, good evening, you're me watching here, to God be the glory. Amen. Thank you so much, Sarahinto. God bless you, kaibigan. I would like to encourage you to share, and like and share our program, mga Ikson, para daghan po yung makita sa atong programa. Like and share our program. And if you want, you also can send stars on your FB account. Na may mga stars diha, mga Ikson. You can send star, no? Na diha, send star, send 200 stars to pin your comment here. Ana, na mabasa. Kay GR Garcia Idhao, mayang gabi ka rin mo, GR. I would like to continue to promote to you sa atong mga libreng mabasahon. Ha, mga minahal? Niyatay libreng mabasahon, Mike Son. Magdala ko diha o mga basahon sa MPS para mahatagan ng mga nakadetain diha o mga basahon sa Ginoo. Nasa lang mabasa-basa, no? Makalugar ko, mabisita ko diha sa inyo. Magdala ko mga basahon sa MPS sa Guwait. Nga to kay, I'm talking to John Rambo, kay Sarahinto. Sarahinto ay digito. So magdala ko yung mga basahon niya, no? Kini, oh. Sama na yun, eh. Kini libre na yung mga basahon, ipanghatag na mo, walay bayad niya. Kay gihatag kini ka na mo, nga libre, amo sa ipanghatag nga libre. Ang title na yung mga basahon, ang tawag yung mga isyon, tarhita. Daghan niya klase, mga 20 ka klase niya mga isyon, ng mga tarhita. Lain-lain mga title, lain-lain ng mga titulo, apan, ang ilang pagkasulat, na ay Tagalog, na ay English, na po yung Cebuano. Kini nga mga basahon. We are giving that for free. Kaya libre na ang ihatag sa mo. Napailayin mga Ikson, kinin libre ta. Amo sa rin panghatag ka libre. Sa gusto, mga baton o mga basahon na gikan sa Ginoo, niya mga Ikson. Kinin libre, kinin tarhita is courtesy from Gospel Tract and Bible Society. Thank you, Gospel Tract and Bible Society. Kiring atong The Way to God, gikan usap kini maigsoon sa World Missionary Press Incorporated Amerika gihapon kini mga igsoon. So depende mga minahal kiring atong mga basahon available kini kung muari ka diri maayo ka o hatagan ka namo mga igsoon nga libre. Naipangunta na si Colonel Henry Lopez. Pastor, ikaw ba gihapon ang pilgrimage chaplain sa group? Di pa ko sure ana Colonel tungod kay na usab man ang arrangement. Maybe yes, maybe not, no. Maybe no. Pero wala man ko balibari pa sa Broadway Travel and Tours. So basin ako gihapon. But I'm not so sure anymore tungod kay atong original na grupo wala gid makaabot sa kota. Kay daghay nang atras ang atong mga nag-pledge dito sa Australia, nang atras sila ang diha sa Manila nga daghan kayo. Sa Manila landaan mga Ikson, kanang pamilya sa mga sisno, Colonel, daghan kaya sila. Pero nagsaad sila, next year daw sila mapadayon tungkol kay gigam pa sila Amerika. Kanya medyo siguro tight sa budget. So probably next year ang ilang sunod nga plano. So kung if I'm going to be a chaplain, mas maayo. Pero kung dili, walay problema kay at least you are in good hands gihapon. Mao na ang atong iga ipaabot diha kang Colonel Henry Lopez. Si Ma'am Divya Vieira, good evening Pastor. Please include my sister sa imo mga pagampo for her health issues. Salamat kayo watching from Santa Cruz.
Agus Anderson. Yes, I will be praying for that. Kisingaran ka na Ikson sa imong ngalan, sa imong kwan, imong ate. Okay. Okay. Welcome, welcome, Colonel. Welcome sa imong matubay mo. Thanks for sa impo. So, we will be praying for the sister of Ma'am Divya Abiera na who has a problem, health issue. Ato na yan po, unya mga Ikson. But meantime, at yung parang mga Ikson, at may balo ko ninyo, balikon ko, those who would like to avail of our literatures, libre mga Ikson, at may pahatag kinang mabasahon, walay bayad kinang maminal. So avail of this, kay sayang kaayo, samtang naapay supply nga gihatag ka na to, no? Sa laing bahin mga Ikson, I am promoting continually our books, no? Kini mga libro mga minahal ato kinisunod na dat. We are the author of this book, no? Sama ni mga Ikson, kini libro nga Lord Over All, which is more of a reflection, more of a devotional book. Pero, this talks about the power of the Lord Jesus Christ over health issue, over the power of nature, and even over death, no? Kineng libro ha. This is endorsed by Senator Manny Pacquiao. O kineng libro mga Ikson, mga inspire og mga bless gayod sa imong kinabuhi. Avail of the book for a love gift of 250 pesos as a printing cost mga Ikson. Kineng libro available kayo direct sa atong station. Although mga Ikson, kineng mga libro, walang ta mga pariprint ni ini. Wa ta mga paapas og pariprint. So gamay lang kayo ang stock ni ini. Siguro mga nasa 20 pieces na lang or 50 pieces. Kini ko sa libro mga Ikson that I am trying also to promote to you is entitled The Master Teacher. Kini mga libro nag-iskot mahitungod sa mga doktrina, sa mga pagtulunan sa Ginoo. Ano yung mga libro ha mga Ikson? Tanan nga pagtulunan sa Ginoo. Ano yung mga libro? Pero ang atong format ni Mike Sura, atong genre, ato kining gisulat sa paaging contemporary para masabtan gid kayo sa atong mga magbabasa. Masabtan ninyo. Nawa ta mong gamit o malaw mga theological terms. So I would like to encourage you to avail of the book for a love gift of 350 pesos and more. If you want to add more, it's better. So, kining libro Mike Sod is endorsed by Senator Cynthia Villar. Sa laing bahay mga minahal, kining libro nga usang akong introduce ko ninyo, gitawag kining compilation of 27 inspiring messages. Avail of the book while supply last. For only a love gift of 150 pesos. Mga Ikson, kining libro, dahong tabang kayo sa imong pagtubo, iyon ng restohanon diha sa Ginoo. Mayang gabi mga Ikson, nato kay Jake Pipino or Jake Salazar Pipino. Mato pa niya mayang gabi eh. Hi Jake, mayang gabi eh. Nato sab kay Bunpao Dublas. Dong, mayang gabi diha dong. Thank you for the heart. Mato pa niya mayang gabi dok. Yes, mayang gabi. Hallelujah. Bueno mga Ikson, karong gabi una. Ato nang ipadayon ang atong pagtuon, no? Gabi atong gibiyaan ang ikapito, ang ika numero 7 nga pagtulunan mahitungod sa kalipay. If you want to find peace and happiness in life, 7 guidelines atong tun-an mga Igsoon gabi. O katong 7 ka mga guidelines mga minahal, ha? Ang 7 guidelines atong tun-an mao katong atong i-review kadto mga Igsoon, no? If you want to live a happy life, if you want to experience happy life, niyay gitawag ito mga Ikson nga 7 personal practical guidelines to a happy life. Number 1, never regret about the past. Number 2, never worry about the future. Number 3, never listen to the opinions of others. Number 4, never be lacking of belief in your capacity. And number 5, never be lacking of love on yourself. And number 6, mga Ikson, never entertain toxic relationship.
And number 7, never love your money. O kanayon ito sigutan, mga Ikson. O muna ito gibiyaan gabi. Wala ito na mahuman, mga Ikson, nga lesson. So ato ka na ipadayon karon. We will talk about true wealth, tinuod nga wealth. Ablayan yung mga Biblia, mga minahal, sa Matthew 19. Sugod nagbasa, mga Ikson, sa versiko 16 hangtod sa 30. Ha? Matthew 19. Niya mga Ikson sa Cebuano version atong basahon kini mga minahal. Matthew chapter 19 verses 16 to 30. Ato tanawon mga Ikson. And I want you to follow me as we will read the word of God. May gabiing ato kang Iksoon Brother Piniel Barula Layula nga nasa Silago, Southern Leyte. Madal pa niya, mayong gabi, Pastor Docre. Ay, thank you. Thank you, kapatid. Mayong gabi, usap diha ka rin mo. O niya, mga Iksoon, atong basahon, kini nga atong pasahi karong gabi una, nga mo atong basihan sa atong pagtuon, may tungod sa bahandi or salapi. O niya karon, may usa ka miduol kaniya og miingon. Magtutudlo nga maayo. Unsay maayo nga pagkabuhatod ko? Aron ang akong maangkon, aron ako maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. O siya miingon kaniya, nganong gihinganlan maangko? Nganong gihinganlan man kunimo nga maayo? Walay bisan kinsa maayo kundi usa lamang ang Dios. Apan kung buot ka musulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Og siya mingon kaniya, hain ba kanila? Og si Jesus mingon, dili ka magpatay, dili ka manapaw, dili ka mangawat, dili ka magsaksi og bakak. Tumahod ka sa imong amahan og sa imong inahan. Og higugmaon mo ang imong isigataw ingon sa imong kagalingon. Ang ulitaw mingon kaniya, nga tanan kini mga butanga gibantayan ko sukar pa sa akong pagkabata. Unsa pa ang kulang kanako? Si Jesus mitubag kaniya nga nagkarayon, kung buot ka maghingpit, kung buot ka mamahingpit, ibaligya mo ang imong tanan na ang imong ibaligya mo ang imong kahintang og ihatag mo sa mga kabos og may bahandi ka sa langit og umari ka og sumunod ka kanako. Og sa hinungdan ni Ana sa ulitaw sa panganug niya sa pulong sa Ginoo, milakaw siya nga nasubo sa iyang kasing-kasing, kay adunay daghan siya nga bahandi. Si Jesus mingon sa iyang matidunan, pagkabatuod, bagayon ako kaninyo, nga makuli gayud sa pagsulod sa usa tawo sa gingharian sa Dios. Og nagayon usab ako kaninyo, nga labi pang masayon ang usa ka kamilyo mulusot sa mata sa usa ka dagom kaysa usa ka dato nga musulod sa gingharian sa Dios. Mao kini mga Ikson ang atong pamandungan karon. Matthew 19 sugod sa 16 hangtod sa 24 o 25. Atong balay mga Ikson to napay 25. Busa og tungod nini nga hinungdan ang mga tinunan nagkaguliyang og nagaingon, kang kinsa man di ay kinsa man ding armaluwas. Og sa gitanaw sila ni Jesus sa nangingon kanila, sa mga tao kini dili mahimo apan ang Dios, sa Dios ang tanang butang mamahimo. Nga mitubag si Pedro rayon kaniya, aniya karon gipamiya namo ang tanan namo nga mga kahimtang og nagasunod kami kanimo, busa unsa man ang mabutunan namo? Og si Jesus nangingon kanila, sa pagatudod na ginoo kaninyo nga kamo nga misunod kanako sa panahon sa pagbag-o sa tanan, nga ang anak sa tao magalingkod sa lingkuranan nga harianon sa iyang himaya, kamo magalingkod usab sa napulo og duha ka malingkuranan nga harianon sa pahukom sa napulo og duha ka banay sa Israel. Og sabisan kinsa, bisan kinsa kadto mga biya sa iyang mga balay, kun mga igsoon nga laki, kung igsoon nga babae, kung amahan, kung inahan, kung asawa, kung mga anak, kung ama, uma, tungod sa akong ngalan, magadawat sa usa gatos kapilo, o magapanood sa kinabuhi nga walay katapusan.
apan daghan ang mga nauna apan naulahi, apan ang naapoy naulahi, apan nagauna. Okay, ato i-summarize mga isong, taas-taas pa na ito pagkabasa. This is the story of a rich young ruler. Istorya kini sa usaka dato nga batanon na usaka pangulo sa mga Hudiyo. May doon siya sa Ginoo, nautana, Ginoo, unsa may ayon akong buhaton, maayo man ka magtutudlo, unsa may mayong buhaton ako para mabahin-bahin na niya among kaptangan sa akong maigsoon. Ha, matod pa niya? Sorry, balik ko na ako maigsoon ha. Yung siya magtutudlo, unsa may maayo nga pagbuhaton, aron adi ay, sorry, balik tadi ay maigsoon. Ang iyang ipangutan sa 16, unsa ay ngayon ang buhat o ano maangkon ang kinabuhing walay katapusan. Live red ako na sa kanonahon na ang Portugal Sunday ito. So kini mga igsoon is a question of what can I do or what shall I do or how can I be saved? Maroon po kong tanangan eh. A very simple question raised by this young ruler asking the Lord Jesus Christ unsa may ang buhaton para si maluwas. Si Jesus ba yung kaniya? O hindi bantayan na pulo o sugo? Sunda ka na pulo o sugo o makabaton kag kinabuhi. Ha? Pero matod pa sa maong tao, ako naman ang gibuhat. Ako nang gibantayan na pulo o sugo. Gamay pa ko. Ako na ka nagibantayan o hangtod karon nga dako na lamang ako. Ulit tao na lamang ako. Sugal pa sa mga bata, wala ko'y gisipyat niya. Ako ginagisyon na pulo o sugo. Si Jesus may yung kanina, kung mao ka na, kung buot mong mga higpit, lumakaw ka, ibaligya ang imong kabtangan o ihatag kini sa makabos o may bahandi ka sa langit o umari ka o sumunod ka kanako. Sa English mga igsoon, may ng Ginoo, Jesus said unto him, if you want to be perfect, go and sell that what you have and give to the poor. And you shall have treasure in heaven and come and follow me. Now, ang isgutan na naman perfection, ha? Wala mang isgutan na kaluwasan. But the Lord Jesus is talking here about perfection. If you want to be perfect, kung buot kang mamahingpit, matros Bisaya. Pero of course, kaubahan niya ang kaluwasan, mga isgutan. Kay diha sa perfection naman ang kaluwasan. So anyway, mo ka na ang pangunta na sa, amo ka na ang sugyot sa Ginoo. Kaya ibaligya ang kaptangan. O niya, ipahatag sa kabos. Niya musunod siya sa Ginoo. Ang ending sa istorya mga igsoon, gibiyaan niya ang Ginoo. Wala siya muoyon sa sugo sa Ginoo. Wala siya muoyon sa sugyot sa Ginoo. Nangayon siya opinion sa Ginoo on sa ibuhaton para siya mga baton o kinabuhing wala katapusan sa diyang gisultian sa Ginoo. Ha? Nga mo na yung buhaton, mitabijog siya mga igsoon, mitalikod o wala na musunod sa kabubuton sa Ginoo. Nga, may yun ang Ginoo, pastilan gayon. Masayon pa sa usa ka milyo nga musunod sa mata sa dagom kaysa usa ka dato nga musunod sa ngharian sa langit. So, mao ka na mga minahal ang sambingay mahitungod sa tao nga dili makabatod o kaluwasan. O istorya, dili sambingay. Istorya sa tao nga buot maluwas apan dili gid siya makabiya sa iyang gihugma sa iyang kasing-kasing. Now, ato isigot ang kadit kini mga minahal kay importante kini kanato. Importante kini nga pagtulunan kay daghay mga isyu nganhi. Ang isyu nganhi mao nga kinahanglan ba di ay ato ibaligya ang atong kaptangan ipahatag sa mga boss para maluwas ta. Mugawas na hinoon nga ang kaluwasan nganhi maayo minuhatan. Ah, di na sakripisyo ni Kristo kundi may binuhata na. Maigsoon din sa akong libro nga akong gitaytulan o The Master Teacher. Kani nga libro maigsoon. Sa chapter 14 maigsoon. Atong isgutan nganhi ang title nga naguluhan Love of Money, The Root of All Kinds of Evil. Dini maong libro maigsoon. Dini akong gi himay-himay nga dili daotan mahimong dato. It's not wrong to be rich or to have riches in life. Dili daotan mahimong magmauswagon ka. Dili daotan nga daghan kag kwarta sa bangko. Dili daotan nga dako kag balay.
Dili daw taan nga gwapo kag sakyanan. Dili daw taan nga nakaydahang negosyo. Ha, mga igsoon, what is wrong is when we put our allegiance to our treasure than to Christ. Malikod ako, mga igsoon. What is wrong? Ang daotan ni mga igsoon, nga kung ang atong kayamanan mupuli na sa trono sa Diyos sa atong mga kasing-kasing. When our treasures hinder our allegiance to God, and when we begin to misplace our love and our hopes and our trust into our riches, mauna maigsoon diha ang problema, nagasugod. Kung ang tao gani mga minahal, mas iyan ang gipaka-Diyos ang salapi, diha na magsugod ang problema sa tao. Mato ni San Pablo, ang kwarta di dautan, ang bahan di dautan, kundi di ang paghigugma ni ini, ang paghigugma sa bahandi, ang paghigugma sa salapi, ang paghigugma sa kwarta, mao ka na maigsoon ang gamot. Balikon ko, mao ka na ang gamot sa tanan klase ng kasalanan. The love of money is the root of all kinds of evil. Dili money. Kaya daghan mo yung nabatian mga igsoon nga mga magwawali nga mayon sila nga ang kwarta daw daotan. Dili igsoon ang kwarta daotan. Ang daotan mao ka ng paghigugma sa salapi. It is the love of money that makes it the root of all kinds of evil. Remember mga igsoon, ang kwarta dili moral, di pod immoral. It is the person's heart that determines the status of money in his life. Ang kasing-kasing sa tao mao'y magadeterminar kung unsa ang iyang status sa kwarta sa iyang kinabuhi. Ang kwarta mga igsoon wala magadetermine kung kinsa o unsa kita. We are not determined by the money we possess. We determine what money is in our lives. We let our money work for us and not the other way around. Balikon ko maigsoon. We let the money or our money work for us instead of us working for money. When we love money and drive ourselves to get it, it will take control of us. Kung hugmaon nato ang salapi o maningkamot kita nga makuha nini og daghan, mao na ni amo control sa atong kinabuhi. Ang kwarta maigsoon dili dautan kundili ang atong pahigugma nini. Kaysa oras nga mahigugma ikaw sa salapi, tuaw sab ang imong kasing-kasing. Mao na iyon sa Ginoo mga minahal. Where your treasure is, there will be your heart also. Kung hain gani ang imong kabtangan, hain gani ang imong bahandi, tuasab ang imong kasing-kasing. Na mga minahal, atong klaruhon ni, however you get a lot of money in your life, bisag unsa pagkadaghan imong maangkon na kwarta sa imong kinabuhi, you will never be satisfied with it. Ang kwarta mga igsoon, dili ka masatisfy. Kung na kay 1 million, gusto pag 2 million. Kung na kay 2 million, gusto pag 3 million. Kung na kay 3 million, gusto pag 4 million. Kung na kay 4 million, gusto pag 5 million. Mga igsoon, naagian ako na in my life. At age 33, mga igsoon, I became a millionaire. Nakagunit ko sa anong million ako sa edad na 33 anyos. Dili pagpahambo, mga igsoon, ha? But I become possessed with more, earning more money. Maunang din ako matulog mga igsoon halos. Paningkamot, negosyo. Hangtod mga igsoon, nalulungkot sa bisyo. Nalulungkot sa bisyo mga minahal. Misulod ko og sugal, mibiya ko sa kito. Kumbaga nabakslide ko mga igsoon. Balik ko sa sold ko casino. Tapos 68 to. That was my life in the past. Mauna akong kinabuhi kaniadto maigsoon. Nga naman, kaya diha naman nagsugod ang tanang kanautan sa pahigugma na ako sa salapi. Tungod sa akong dahong gugma sa salapi na akong gigunitan maigsoon, tanan niya klase nga kanautan misugod na sa akong kinabuhi.
Ang sakit pa man dungon maigsoon, mibiya ako sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang term na maigsoon, backsliding. Backsliding ang tawag na maigsoon. I was backsliding ni adtong mapanahon na. Pero one day maigsoon, gitapik ko sa Ginoo. Nag-drive ko sa bag-on na ko ng sakinan. Honda Jazz, automatic, blue og color. I was driving my Honda car. 6 days pa lang sa akong kamot ang Honda. Sa dihan nagbiyahe ko maigsoon, it was Sunday afternoon. Di ko kalimot. Nakita na ko ang dalan na nagbaud-baud na. Nakuha na maigsoon, nalipong na ko. May gani, duol ra kayo ang kanang hospital na perpetual hospital diha sa Las Piñas. Naka-liftor na yung ko nakasood ko. Igo na ko bisood sa naka-parking maigsoon. Pag abli na ko sa buktan, nahulog na ko dito sa akong gilingkuran sa akong kotse. Gitabang na ko sa mga nurses o mga doktor. Pagmata na ko maigsoon, dito na ko nakamata sa ICU. Intensive Care Unit, ICU. Dito na ko maigsoon nakamata. Hubot-hubad na ko. Wala na ko isina. O niya akong dughan, ang akong lawas, daghan ng mga aparato nga nakadikit. Di ay mga igsoon na mild stroke na ko. You see mga igsoon, that was my life before. Mauna akong kinabuhi kaniadto mga igsoon. Mauto nga minin ang Ginoo kanako, balik na kay anak ta ka. Gilatos ko mga minahal. Sama sa prodigal son, gilatos ko. It all begins when I begin to love money. When I began to crave for more money, love money, that was the beginning of it all. Karon mga igsoon, wala ko yung million. Tinood ka istorya. I have to be honest with you, I don't have millions in the bank. But I am very much happy, contented, because I am serving the Lord. The more you want to seek for money, the more you need money or you want money. The more you seek for it, the nastier your life will be. Matod pa maigsoon sa usa ka magsusulat, money is a good servant but a bad master. Your passion to acquiring money will be stronger and endless until it will ultimately ruin your life and probably endanger your soul in the hellfire. Ang imong passion, ang imong kasibot sa pagpangita og daghang kwarta, nga walay katapusan nga sigig pangita og kwarta, mao nay hinungdan pa maigsoon nga makadaot sa imong kinabuhi og probably, posible pa nga mao nay magdala nimo ngadto sa impierno nga kalayo nga walay katapusan. Mao na maigsoon ang hitabo sa rich young ruler. Mao nay hitabo ning tawhana. He was seeking for the salvation that God has so provided to him. Sa dianginan siya sa Ginoo, sell your possession. Kaya nakita sa Ginoo, maigsoon, nga ang iyang kasing-kasing, ang iyang pagsalig, ang iyang paglaom, didto na sa iyang mga kabtangan. Didto na sa iyang bahandi, mga igsoon. Kining mong tao nga atong gitunaan karon, kining usa ka batan-on nga dato nga tao, o sa ka leader sa mga Hudiyo. Grabe ang iyang paghiugma sa bahandi niya. Nakita sa Ginoo ang iyang kasing-kasing. Mao nga didto sa Ginoo, gisuwayan siya, sell your possession and give it to the poor. Mga minahal, ang tinuod nga kausaban sa kinabuhi, di na ka magpamandar pas Ginoo. Tanawa si Zacchaeus. Sa diyan, natagboan ni Sakiyo ang Ginoo. O ang Ginoo nakatagbo kang Sakiyo. Vice versa. On sa isunod ni Sakiyo, Ginoo, karong adlawa, ibalik ko nga to sa mga taong akong gitikasan ang kwarta nila. O niya, ako pagduwagan o upat kapilo. Katuga sa hukabtagan, Ginoo, ipanghatag ko kini sa makabos. You see, when a person is in Christ, when a person is saved, when a person has received the grace of God, change of life is just but the result of it. The end result, balik ko maigsoon, the end result of a person who has Christ in his heart is good works
and love for God. Mao na mga minahal, no? Pero kining atong gitun-an karon maigsoon, atong ni padan og mapuhon kay og mapuhon Bernisman nga katapos ang adlaw sa atong pagtuon sa atong Bible study on air. Atong isgutan maigsoon magpadayon. Kay naa pay laing usa ka istorya nga ni mga minahal nga pwede to i-contrast kay two same people or two people ask the same question. Ang dato nangutana siya Ginoo unsay buhat nako para maluwas. Unya dito sa buhat 16 do na puy nangutana niya ng same question nga usa ka Philippian jailer. Ako na nag-discuss last time pero ako na ipaday mag-discuss karong sunod gabi puhon kung itugot sa Ginoo makita kita gihapon ta og mas gabi ako na ipaday mag-discuss by Ginoo. Kay there is another one here, there's another man who was asking the same question. How can I be saved? Kung ato tanawon ang background ninyong duha ka mga tao. So alam na ito nakapalit sa atong libro, nakakuha na ninyong mga libro mga minahal, basahan na lang daan ninyo. Ha? Chapter 14, mga igsoon, pages 270 sa atong libro nga The Master Teacher. Wala tayong oras mga igsoon. Panahon na kinis sa atong mga pag-ampo o ato nang dadaon sa Ginoo ang ato mga tinguha o ato mga pag-ampo ngadto kaniya. Meantime mga minahal, ha? Atong i-greet mga igsoon kadiyot ang atong kauban sa pagtuo si Brother President Lloyd J. Bagdol. May gabi diha kanimo press. Good evening for to all of you diha sa imong nahimutangan o sa imong tibok pamilya. Good evening diha kay Igson Paiga. Igson Paiga. So, boy na mga minahal, wa naman tayo oras, muadong kita sa pag-ampo. Kung buot kang mudawat kang Kristo, ingon niya imong ginoong maluluwas, kung buot kang makabaton ng kaluwasan, pasudla si Jesus sa imong kinabuhi, pinaging pagtuo. Mag-aampo ako rin mga Igson o sabat sa akong pag-ampo. Kini nga pag-ampo ang mga minahal, mga pag-ampo sa pagdawat sa Ginoo. So, kung buot ang mudawat sa Ginoo, o buot ang kabaton o kaluwasan, ha, minahal, sabat sa pag-ampo, himuha kini nga imong personal prayer. Andam ka na ba? Are you ready, mga Igson? Andam ka na ba sa imong nahimutangan diha alang sa pag-ampo? Kung andam ka na mga minahal, bow your head and close your eyes. Let us pray. Mag-ampo na kita. Sabat ka na ko, Igson. Ginoong Jesus, nining orasan sa gabion, gibasulan ko ang akong mga kalapasan. Nangayo ako kapasaylo alam sa akong masala. Nagatuwa ako ngayon ko namatay alang sa akong kasalanan. Og nabuhi gikan sa mapatay alang sa akong kaluwasan. Salamat, Ginoong Jesus, na pinagay sa imong kamatayon sa cross. Gihatag buka na ko ang kaluwasan. Karong adlaw Ginoo, ikaw na ang akong Ginoo ang personal nga manluluwas. Nagatuwa ko nga ikaw ang anak sa Dios kang buhi. Ug ang kaluwasan imong ihatag kanila nga nagatuo ug nagadawat kanimo. Ginoong Jesus, karong orasa puyo ka sa akong kinabuhi. Maghari ka Ginoo. Ug sugod karong orasa, ikaw na akong sundon sa akong kinabuhi. Amen o amen. Kung imong gidawat si Kristo Igsoon sa imong kasing-kasing ingon na Ginoong maluluwas, welcome to the family of God. You become a child of God. Ako mga minahal, ni adtong December 13, 1982, gidawat na ko ang Ginoo sa akong kinabuhi. O ni adtong adlawa, nahimo niya akong anak. Kung midawat ka karon sa Ginoo, nahimo bukan niyang anak. Posibleng soon, anak ka sa Ginoo, ako anak sa Ginoo. So, kitang duha, magsuon, diha ka Kristo. So, welcome brother, welcome sister. Nato sa akong classmate nga si Igsoon Pasita Padere Samson, may gabi ka rin mo mate. O gato sa kay Mana Just Did It, Maria Just Did It Idhaw, mayong gabi mo na. Bayo na mga Igsoon, pisang pangalto sa kay Chinita Wahing Asuki.
Mayang gabi diha kanimo Chinita. Thank you for watching. Now, sa imo karong buhat o igsoon, humanin mo gidawat ang Ginoo, timanda kini upat ka mabutang. Ngayon mong buhat o. Number one, read the Bible. Magbasa ka ng Biblia, igsoon, sugod karon. The Bible is the Word of God. The Bible is the message of God to you. And the Bible will help you. What is the message of God to your life? God is talking to you when you read the Bible. So read the Bible so that you can listen to the Word of God. Number two, learn to pray. Ampo ka sa Ginoo igsoon. Isulti sa Ginoo imo matinguhan sa imong kinabuhi. Imo mga pangandoy, imo mga frustration, imo mga kapakyasan. Isulti ka na sa Ginoo mga minahal. Aron sa ingon ni ana mga bati ang Ginoo. Ayaw naghapit bisag asa, diretso na sa Dios kung ampo ka. Tungod kay ang Ginoo naminaw kanimo o nakabati sa imo mga pagampo. Ikatulo mga minahal, kung hayang ka manahimutang karon, find a local church o diga pangita igsoon og kanang gitaw nato local fellowship nga din didto ka mutubo sa imong kristohanong pagtuo. Sa katapusan mga minahal, learn to share your faith. I-share ang pagtuo nimo maigsoon. Kana imong pagdawat sa Ginoo, isulti na sa uban og magsugod ka karon maigsoon pinagi sa pag-share sa atong programa dinhi sa atong live streaming sa atong Facebook. Karon mga minahal, muadto na kita sa pag-ampo sa may mga balatian, sa may mga problema sa kinabuhi, sama sa igsoon ni Ma'am Divi na naay health issue ato kanang iampo mga igsoon. Okay, naay gisulat diri mga igsoon, naay giapas diri ang akong pads, no? Si pads Pastor James Ulayan matupaniya, how can we keep away from the love of money? Madupa sa atong igsoon nga usap-usap ka pastor, be content with what we have. Love people more than money. Love God's work more than money. Freely share what we have with others. Amen. These are good tips mga igsoon, no? Pads, wala pa matapos ning atong pagtuon ni ining mahitungod sa pagtulon sa kwarta. Ugma pohon ato ipadayong kaning lesson mahitungod sa love of money, no? As I promised ato kanang tunan ugma pohon mga igsoon itugot sa Ginoo. So balik tayo mga igsoon, adunta sa mga pag-ampo. Katong may mga balatian, atong iampo. Katong may mga problema, atong iampo. Katong may mga suliran sa kinabuhi, may mga gumunap sa kinabuhi. Katong nagapo sa bisyo, ato ka nang iampo. Ug bisan pa katong may mga problema sa salapi, ato ka nang iampo. Pag adlaw mo sa kabaso, limpyo yung tubig igsoon, kay ato ka nang panalanginan. Atong basbasan, panalanginan, kiningo sa kabaso, limpyo yung tubig. O guman ni ana sa atong pag-ampo uban sa pagtuo ato kining imnon nga kini panalanginan sa Ginoo sama sa iyang gihimo dito sa tubig sa Kana sa Galilee in which iyang gihimo ang tubig ngadto sa bino. Adili bino atong Panginoon ni maigsuon atong Panginoon sa Ginoo aya kining basbasan og himuon niya kini nga miracle healing water. Alright? Kung andam ka na mag-aampo na kita. Dungo ang imo ulo, piyong ang imo mata and let us now pray. Amahan nga langit nun. Nining orasa sa gabion, among giduol kanimo ang imo mga anak, ano na yung mga problema sa kinabuhi. Ang uban kayo lang Ginoo, nagka-problema sa salapi. Ang uban kayo lang o Diyos, nagka-problema sa balatian sa lawas. O Diyos, amahan nga langit nun. Pagbuon mo Ginoo, mga nanginahalan o salapi, anong pagpanginahalan karong gabiuna? Yatag mo, O Diyos, ang ilang mga pagpanginahalan sumala sa imong kabubuton o pinagi sa grasya ni mo, O Diyos, o diha sa imong kadagaya sa kalangitan. Tagbuon mo sila, Amahan. It is your promise that you are our Jehovah Jireh. You'll provide all our needs. And Lord, we bank on that promises. Thank you, Lord God, for supplying all our needs. Alam nga ito, may mga balatian, Ginoo. Ikaw, Diyos, mga among Jehovah Rapha. Ikaw ang Diyos na nag-aayos sa mga batian sa mga tao kami adto. Ikaw nag-aayos sa batian karon o mag-aayos sa batian ugma sa mga tao. I pray the name of Jesus. Ginoo, nag-aampo ako. Natandugon mo ang special request ng prayer sa among igsuon nga si Ma'am Divi Abiera. Nga doon na siya igsuon ng babae, ilang magulang ng babae. Nga doon na gibati sa lawas, ako o Diyos nag-ampo, natandugon mo kini sila, ayuhon mo Ginoo, ipaabot mo ang imong grasya, ang imong gahom, ang kaloy, ngadto kayo na sa ngalan ni Jesus.
among gihilang Ginoo mga batian sa imo mga anak karon, sa imo mga katawhan. Ako o Diyos nag-ampo, pinagsagahom ni Kristo nga ang tanan nga sakit sa lawas sa tawo kan sa ulo hangtod sa lapalapa. Kini mo pahawa kay among ginigihilan in the name of Jesus. Be healed! Be healed! Nining oras o Diyos, ako sab nag-ampo. Nga imong basbasan Ginoo kining tubig nga niya sa among mga kamot karon. Imong panalanginan Ginoo, imong bindisyon o Diyos, imong tandugon Ginoo. Aron sa among pag-inom ninyo uban sa pagtuo, mahimo kining instrumento sa mga milagro nga imong ipaabot diri kanamo. Nagampo kami sa among mga igsoon Ginoo nga naay magumunhap sa kinabuhi. Mga kahadlok, kabalaka, kaguol, o Diyos ako nagampo. Hupayon nimo ang ilang mga kasing-kasing, ihatag mo kay Ginoo ang kalinaw sa ilang mga kasing-kasing. Bisan pa katong among mga igsoon ang Ginoo nga naggapos sa bisyo. O Diyos, abahan na langit nun. Hatagin sila Ginoo o kagawasan sa gahong ni Jesus. You are our freedom giver. O tungod din na Ginoo ang mga ipayo ang imong kagawasan na ihatag nimo sa imong mga anak. Apan labaw sa tanan o Diyos. Kung doon na may makasalanan sa among kasing-kasing, pasayluwa kami amahan. Limpiyuhin kami sa imong hamiling dugo na giula sa imong anak na si Kristo Jesus dito sa Kalbaryo sa Cross. Kung karong nabiyo na o Diyos, among gidawat kining tanan mo pag-ampo uban sa pagsalig ug pagtuo ay among kining giampo sa nag-inusarang ngalan ni Kristo among Ginoo ug manluluwas. Amen ug amen. May gabi ngadto kay igsoon Jenny Tan Acosta. Hello ma'am, may gabi. God bless you. Ngadto sab kay Floor, Day Floor Maternal. Hello Day Floor, may gabi kay Reverend Dr. Espirito Francisco. May gabi diha kanimo. Good evening Dr. Espirito. Og ngadto sab kay Itching, matud pa ni Itching Pachico, salamat pastor. Good night. Oy, good night naman. Ngadto sab mga minahal kang Dr. Reverend Dr. Francisco F. Espirito, matud pa niya. God bless the broadcast ministry tonight, Bishop. Glory to God. Wow, praise the Lord. Bago na mga igsoon, let's declare. Sabay-sabay tayo sa tubig mga minahal. And let us declare. Ha? Let us declare mga igsoon. By faith, and by faith. Pinaging pagtuo, pinaging pagtuo, pinaging pagtuo. Sabay-sabay mga minahal, atuin mo ng tubig. In the name of Jesus. Amen. Praise the Lord. Done in my water. Ha? Matod pa na igsoon na Jenny, maayong gabi, Doc. Ang ganto sab kay Pastor Reverend James Olayan. Amen, Doc Pads. Yes, Pads. Maayong gabi niya sa mga agoy. God bless you all. Matod pa mga igsoon ni Ma'am Jenny Tan Acosta. God bless po, Doc. Yes, God bless you too, kapatid. Wala oras mga minahal. Gustuhon mo na ito mga igsoon, apan ang oras dili ato. See you tomorrow. Kita-kita gihapon ta og mapuhon mga igsoon, same time, same station og same FB live kung itugot sa Ginoo. Ha? Karon maghatag og benediction kayong tanan mga minahal. Ay sa mong hawa, I'll give you my benediction. May the love of the Father, manghinaot kong ang gugma sa Amahan, ang grasya sa Anak ug ang pagdait sa Espiritu Santo magauban kaninyo karon og hangtod sa hangturan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Amen and amen. Farewell my friends. Hasta la vista. Dios mabalos sa indo gabos dalayo na Dios kay tasaan. Daghang salamat kaninyong tanan. Go with God and go in peace. Good night, everyone. God bless you all.